Kahimtang sa panahon ng latest news. Dagon sa tuloy niyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Galis. Sir Mark, good morning sir. May bunta Sir Ardiel, kung sugindig kami na yung latest update bahin sa kahimtang sa panahon karong adlaw. Ang ridge or kining extension sa Osaka high pressure area may nagapekto karon sa aminang bahin sa Luzon. And pagkarong adlaw ang bahin sa Kabisayaan makasinati kaning panagsama panganuron ngadto na sa matag umon na kalangitan na ay mga chance sa gihapon sa mga lumalabay, mga patak-patak na mga pag-uwan, pagpanugdog-kilat, gumikan na lamang aning mga localized thunderstorms. And para sa kahimtang sa hangin o sa kadagatan diri sa Kabisayaan, naapit ka po tayo masinati nga hinay ngadto na sa kasarangan na paghuros sa hangin nga gikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa amihan ng kasadpan. Di na ito ang kadagatan, magmalinaw nito na sa kasarangan ang mga pagbalod. Dari sa Cebu ato ang kadagatan na dunay taob karong alas 7:29 sa buntag ug mohunas unyang alas 4:39 sa hapon. Temperatura karong adlaw naa sa 26 ngadto na sa 32 degrees sentigrado. Ato ang haring adlaw pagulang ning silang alas 5:03 sa buntag ug mosalop na unyang alas 6:07 sa gabi. Philippine Standard Time alas 5:09 na sa kabuntagon ug mao na tong latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Si Mark Gales maayong buntag ug daghang salamat. Salamat Sir Mark, may buntag sa Pag-asa. Good morning. Inyo gadabati si Sir Mark Gales, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlang Huwebes, Agosto 1, tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Balitagikan sa TV stations, may pangukauban kang kubra in action. Panawtag o paminaw sa'yo sa kabuntagon.